Ming hapon mga igsoon, nanasab ko karon gusto ko mudasig sa matag usa kanato mga igsoon. Aning teknas kapunon ang atong isgutan mga igsoon, may tungod sa unos. So atong isgutan kung anong na iunos sa atong kinabuhi, mga pagsulay, paglutos, trial, mga hagit, nganong naay nganong atong isgutan kung anong muagi magitag unos o nganong kinahanglan magyud nga atong kinabuhi. Nganong dili man hayahay pirmi, nganong dili man ta magpuyo og mga lunlun kalipay, nganong kinahanglan man ta moagi kasakit, pagantos, nga nabitaw. So hindi tas kapunon magisigot ta mga igsunog may tungod sa unos, bagyo sa itong kinabuhi. And then so wala pa rin makasubscribe sa akong channel, please subscribe. And then kung gusto sa mo follow na ko sa page na ko, na ako'y page Glory to God lang, kan Kristohanong Mabungaon din akong channel sa Kristohanong Mabungaon. Anyway, ang reason din mga igsoon nga nag-start kong mag-vlog is walain mga igsoon kundili to glorify God, to encourage each one of us. Then daghan kong na-receive, daghan kong na-dawat ng mga suggestion nga, Pastor, pwede may pa yung mag-vlog ka mga anak ito. Daghan nag-suggest na ako mga igsoon nga mag-vlog. So nagkamuna ako, why not? So mauni mga igsoon nga nag-start ko nag-vlog. Pasensya na mo, nga nila nga akong pamagi bitaw kanang nara ko sa kwarto akong anak na to, nagbantay ko, pero at the same time gusto ko nga mudasig ninyo, bisag nagbantay ko sa akong anak. And then kon mga igsoon, mauni akong rason nga na mag-vlog, nag-vlog kog sugod. It's my fifth day, kalima ron kaadlaw sa akong pag-vlog. Gusto ko mudasig, mu-encourage sa mga matag-usa ka na to. And then ganahan lang ko, so wala ko yung laing purpose. Dili ko gusto mag-famous, dili ko gusto makakwarta, magpasikat, but may motive na kay bawagid si Lord na is to glorify Him, mudasig sa matag-usa ka na to. So nintag na sa kapunon mga igsoon, alam ko yung verse basahon, and then akong i-expound. Itong basahon karon mga igsoon, itong makita rin, usan ni ka-event before ni Jesus Christ, sa iyang mga disciples, sa dihang giagi sila unos, sa dihang diha sila sa unos ba, naka-experience sila unos. So akong basahon ang Mateo Kapitulo 14, versikulo 22 hangtod sa 30. Okay, akong basahon. Once again, Mateo 14:22 hangtod sa 30. Umson, humani ini gipasakay ni Hesus sa sakayan ang mga tinun-an og gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tao. Mitungas siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron magampo. Og sa paggabii na si Hesus didto sa didto paghihapon naginusara. Nitong tungura ang sakayan didto na sa laod gikusukuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Niyan ang pagkakadlawon si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nang hadlo kayo sila og naninggit, multo. Si Jesus mingon kanila, ayaw, kamuk hadlok ako kini. Unya si Pedro mingon, Ginoo, kun ikaw kana palakta ako sa tubig, nana kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus, busa mikawas si Pedro sa kayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya nga kusog nga ang hangin, hadlok siya og misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas ako. Diha-diha gikuptan siya ni Jesus o gibira o mingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduwa-duwa ka man? Ang Diyos magpanalangin siya ang puro. So, naas ka po ng mga eksaldo isgatan ang unos, no? Na i-event sa una na itabo ni Jesus Christ with His disciples. Aning nga tayo mga ikso ng mga tinunaan iyang gipauna sa laod ba? And then, siya nagplano siya nga makapas nila, and then pero kay bawo nagud siya kay si Lord baya, he's an all-knowing God, so kay bawo siya sa may tabo sa naan. So kay bawo siya nga ang iyang plan, iya na ning giset up daan mga igsoon nga ang iyang mga tinun-an sugaton og dagkong balod unos magdiyo sa laod. So aning tayo mga igsoon ning una mga tinun-an, and then surprisingly ang mga tinun-an wala kay bawo kung sa may tabo nila, wala sila kay bawo nga naday dagkong unos nga musugat nila ngadto sa laod. So atong makita rin mga igsoon akong gibasa ginina nga kung basahon na balik ang Mateo 14:24. Ngayon tumura ang sakayan dito na sa laod. Okay, dito na sa laod. Kauban sa matinunan. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sumsungon man. Din ni anang pagkakadlawon si Jesus, miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. So, pagkakadlawon mga igsoon si Jesus Christ atong Ginoo, miapas kanila pinagi sa paglakaw sa tubig. O siyempre, wa man siguro hindi matinga kung makita tag tao nga mulakaw sa tubig, no? Diba? So,
Ang matinunan mga igsoon, pagkakita nila nga naay tawo nga naglakaw sa tubig, niingon sila og multo. Andi niingon si Jesus sa 27:14-27 sa Mateo, ayaw ka mukadlok ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kun ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga na kanimo atong makita mga igsoon nga among all the 12 disciples, 12 ka apostolis. Si Pedro ray kursunada nga miingon sa Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ko. Di ba? So ato makita diri kung atong pamulandungan ni sa 12 ka apostol si Pedro may medyo dako-dako og pagtuo nilang tanan. Nga naman, tungod kay siya ray hingkursunada o gihagit niya ang Ginoo nga mulakaw sa siya kauban sa Ginoo sa tubig. So niingon si Jesus mga igsoon sa 28. Ano sa 29, dali nga ri. Mitubag si Jesus busa, mikawas si Pedro sa sakayan o milakaw sa tubig nga tungay. So, ano nga tayo mga igsoon, si Pedro ning kawas na sa sakayan o miadto siya ni Jesus. Atong basahon ang 14:30 sa Mateo 14:30 naging undre. Apan sa ano? Pabalikon sa 29. Dali nga rin, mitubag si Jesus busa, mikawas si Pedro sa sakayan o nilakaw na eh, nilakaw na, nilakaw si Pedro na, sa tubig ngayon kang Jesus sa 30. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog ng hangin, nahadlok siya o misugod kaunlod. So, nadiri ang dako nga point mga Ikson nga itong isultan. Ano mabantayan ni mga Ikson? Si Pedro ning sugod na unta og lakaw sa tubig. Apan sa diyang nakapatikod, nakamatikod siya sa dako nga balod o gunos mga Ikson, ni unlod siya. Di ba? At first mga Ikson, nakalakaw si Pedro tungod kay ang iyang nakita mga Ikson si Jesus pa. Nanas tubangan niya ba? Jesus Christ pa. So sa diyang nagtanaw siya, nakalakaw siya. And then all of a sudden mga Ikson, sa sunod na steps na nakita niyang unos mga Ikson ang balod. Sa danging tanaw siya sa balod ni unlod siya. Meaning, nga ni mga Ikson, ang minsaya ni. Sa atong pagpangalaga ni sa ginumaon ni mga Ikson, dili garantiya kung unsa kadako sa itong pagtuo, dili garantiya kung unsa tagadasig karon, dili garantiya kung giunsa ta paggamit sa Ginoo as long as mo tan-aw ta sa balod sa unos sa itong ginabuhi, as long as mo tan-aw ta sa mga pagsulay, mga dagkong utang na to, panginahanglan nun, atong sulanan sa bugas, nga wa na'y sud, wa na'y kanunon, diba, atong pitaka, nga wa'y sud, magsun, mga unos na, mga naglutos na to, nagbugal-bugal, nagbaybiay, nagbutang-butang, kung ana ta mo tutok, da, posible nga maunlod ang atong pagtuo sa Ginoo, posible nga ang atong pagtuo mo kunhod. Pero abi nimo mga igsoon sa diyang matan-aw ta sa Ginoo mo focus ta sama sa giingon sa Hebrewanon 12 di ba Lucy 1 2 na kinanglan nga mo fix lang ta mututok ta sa Ginoo the author and finisher of our faith. At first mga igsoon sa diyang si Pedro nakakita sa Ginoo, nakita niya sa Ginoo, nakalakaw siya, wa pa niya gi-entertain ang unos, di ba? Pero sa nakalakaw siya pila ka step, but sa dihang iya nang entertain ang unos, iya nang nakita ang unos, magyun iya nang gitanaw ang kadako sa unos ning bati sa kahadlok o naunload si Pedro. Ngani ni mga Ikson. Sa tungkol mga lagad sa Ginoo, dili gid kalikayan nga naay mga unos sa tong ginabuhi, dili kalikayan nga naay mga kasakit na masinati na to, naay mga pagsulay sa mga tao sa duol sa tong dughan, pagsulay sa mga suod na to, nga higala mga Ikson. Kung mutan-aw ta anak mga Ikson, posible nga maluya ta, ma-stress ta nga tong pagtuo sa Ginoo mo kunhod imbis mo level up mga Ikson. Apan kung sa Ginoo lang ta kanunay mutan-aw, di ta mutan-aw sa problema arita tong tan-aw. Sige, parihan ako mga Ikson, di ko kalimot sa diyang akong asawa ng anak mga Ikson. Akong asawa is si Sarian, akong anak na rin na to. Pagkakita na mo sa bill ng 100 kapin, 100, I guess it's 135,000. Pagkakita na ko sa bill mga Ikson, yawa pa may isang piso nga kwarta sa mong bulsa. Kulbaan ko, nakadlo ko kung asawa, nakahilak, nalimot ni na naday dakok nga Ginoo nga mas dakok pa sa bayron nun sa hospital. So, muto nga, ako na-realize na malandungan, napamalandungan later on, nakaingon ko nga, kung magsigil ka tutok sa dakok nga problema sa inyong kinabuhi mga Ikson, malimutan ni mo kung sa kadakok ang atong Ginoo. Apan kung magtutok ka sa Ginoo kanunay ang problema na ito nga dakok mag-andam sa niya siyang kagamay. So mo na mga Ikson, so hindi alam ko na-realize mga Ikson na mas maayos na kanunay na magtutok sa Ginoo. Ikaw kanunay ginawa o kaibawa mo sa utos ng mga sinabi karon. Unos ba sa financial, sa utang, unos ba sa mga napakay mga pain karon? Na basta takan lain-lain pag mga unos na encounter. So I believe each one of us has different trials and challenges in our lives, but wala niya mga nilasing yun. So, tutok sa Ginoo kanunay. Tutok sa Ginoo kanunay. Once again, tutukin siya ang Ginoo kanunay. Siyang solusyon kaniya na ipaglaong. Ayaw pagdipindi sa tao, sa Ginoo. Sa Ginoo mga Ikson,
the best solution of every problems. So mga isyo, ito pinabuhay ang the best solution. So ang ito po ni Pedro mga isyo, atong kuhaan, kuhaon ang lesson pa sa ito po ni Pedro. Siya si Pedro di basta-basta nakakita na siya mga milagro kay magkauban-uban siya sa ito mga grabe ng mga milagro sa pag-ayaw mga masakit doon pagpagawa sa biyawang pan. Ano nakita niya na mungulod pa rin siya. Diba? Mungulod pa rin ay mga isyo. Hindi dito rin iya kung sa nakadasi at saka ako sa atong pagtuo na adyo'y posibilidad na mungulod ang atong pagtuo sa diyang mututok ta sa unos bagyo sa atong kinabuhi. So aron makalahutay ta mga igsoon sa dagan sa lumba nga atong giapilan, aron makalahutay ta sa kasipit nga dalan nga atong giagian padulong sa kinabuhing walay katapusan, tutok lang ta sa Ginoo, tutok ni Hesus nga mao ang nagbarug sa finishing line mga igsoon nga naglupa nga mo ay mo ingon na to at the end of the day, well done my good and faithful servant. Amen. Maroon niya akong pagdasi na ito mga Ikson. Ah, anyway, sa itong sitwasyon din mga Ikson, di ba karoon, no? Unos gapon eh. Before na ko i-end, no? Unos gapon eh, kaning gitawag o coronavirus. Unos ni, mga challenge na ni. Ayaw tutuki ni. Tutuki ang salikod ni ini. I believe mga Ikson, most of the time, before si Lord mo release ayang blessing, lagi na testing. So, saan siya ka-testing sa itong pagtuo? Kung magpabilin ba ta, na mukupot sa Ginoong, kung magpabilin ba ang mga lagad, magmainiton sa Ginoong. So, relax mga Exxon. God is in complete control. So, ayaw tanawa ang mga hagit, mga unos sa itong kinabuhi. Tanawa ang Ginoong mga Exxon. Ayaw tanawa ang tao, tanawa ang ipon ng Ginoong at itong kilagaran. So, once again, walain nga ngayon ang tututukan. Karoon ka ng alagad kasi hindi na mo tanaw sa sitwasyon ng palipot, bagyo, unos, tsunami ang isama ng Edson, problema, problema rin. Totoo ka na doon, Ginoo, kasi siya ang the best solution sa pagkana ng problema. Kung ihap sa iyang presensya na ang solusyon na ang kapahalayan, I encourage you, my Edson, in one room. Just worship Him. Just try to worship God in the storm. Kaya sa kayo, mga Edson, makita sa Ginoo nga happy-happy lang kaya gusto sa Ginoo nga i-allow niyang storm because He wants us to worship Him in the midst of every storm. Gusto sa Ginoo nga still mo dahil magyapon sa niya kaliwala sa mga still mo sumuba ba tayo niya mga solusyon mga ulit mga so, tutok sa Diyos ayaw sa Diyos kay at the end of the day once again siya lamang ang mayroon ka nato sa katapusan. Well done, welcome akong panginag-anon na sinugod.